Tunga-tunga sa simana na mga kapuso ug alang kaninyo nga naghandom diha nga sa mga nindot nga kasuruyan duna say isugyot mi ninyo nga kaninyo ha. Dili lang na kutob sa lamiang Bakasi ang garbo sa lungsod sa Cordova tungod kay abunda usab sila sa mga bakhaw. Likod sa ilang bakhawan, anaapagayod gamay nga paraiso nga pwede kaayo ninyong masuruyan. Manlaag ta mga kapuso, pinaagi ni ining report. Gikan sa tumoy sa barangay Buwagsong, mobayad ka og 25 pesos aron makasakay og bangka. Padung sa Tagum Paraiso, maagian nimo kining mga hingkod na o bagong tubo nga mga bakhaw. Gisugat usab kami og mga migratory birds nga matud pa namuyo sa bakhawan tungod sa kaabunda sa ilang pagkaon. Human sa 15 minutos nga biyahe, naabot na namo ang gitawag nila nga Little Paradise. Usa kini kalima kaanda ng cottage tunga sa kadagatan nga ginama sa kahoy ug mga pisi. Sa bayad nga 20 pesos, pwede nang maligo sa tinaw nga tubig, mag-beach volleyball, mag-surfing, mag-relax, ug magtanaw sa overlooking view sa syudad sa Sugbo. Ang uban, gasugba pa og labas nga mga isda ug nagluto og buhi pang mga kasag. First mong saka murig adventurous kayo na dating, so mga libre po ang services sa mga tao diri. Uban pa pag first na mo diha, entrance pa lang, nice jud siya. Kung musaka ka sa kinaibabang bahin sa cottage, 360 degrees view gayud sa dagat ang imong makita. Gani, di na mabatyagan ang kainit sa panahon kay presko ug bugnaw ang hangin. Istambayanan lang kini sa una sa pamilya sa mga mananagat. Manginas may managat ya. Ako surfer ako ya. Mag-surf mi diha para hindi ko man mag-surf nami kapahuayan. So, mo to nahimo ni namo siya. Apan kay daghan na ang nasayod sa ilang kanhi pahuwayan, ila kining giablihan na sa publiko. Mapil po nila nga ang nature ba nindot diay. Niya atong higugmaon ba. Uban ni Lian Sinculan ug Renante Quiñones, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.